Sukad pa sa una, daghan na problema. Tubig nga mawala, reklamo pirmi dala. Pag-abot sa akong panahon na manager na, dili man ako'y nagsugod pero ako'y giingnan nila. Daghang post sa Facebook, kasakit basahon. Murag ako'y sadan sa tanang kakulangon. Bisan nag-alalay ra ko sa mga niaging tuig. Ang problema sa sistema, nagpabiling liso dubog at pero salamat Ginoo, wala ko nimo biyay sa matag kalisdanan. Ikaw gihapon akong giya, hinay-hinay nga nasulbad ang mga problema. Bisan kulang pa ang tubig ug daghan ang gumagamit pa. Salamat usab sa kahibalo nga akong nakatunan. Mga ideya nga nakahatag og bagong dalan. Dili pa perpekto ang among kahimtang karon, pero nagpadayon kami alang sa kaayohan sa tanan. Nahinumdum ko sa mga plumber kaniadto, bisan tungang gabi imo adto gyud dayon sila. Ako nga babae, dili man kahibalo mo ayo, mao nga nagtuon ug nangitag paagi aron masulbad kini tanan. Usahay adunay kasaway gikan sa ubang dapit, ug adunay pagduha-duha sa bagong pagpangulohan. Apan imbis